Maayong adlaw mga bata, maayong adlaw mga learning facilitators, ania na usab ako si Teacher Arcely Kaibigan aron ipaambit kaninyo ang bag-ong pagtulunan. Una nato ipadayon ang maong bag-ong pagtulunan. Please don't forget to click like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates on new uploaded videos. Thank you! Karon una nato ipadayon ang bagong pagtulunan, gusto kong ipahibalo kaninyo ang unod sa maong pagtulunan. Sugilanon ang kalo ni Kaloy, ang tingog ang letrang K, ang pagsulat sa letrang K ug ang pagbasa. Ang part 1 mao ang sugilanon. Ang uluhan sa sugilanon nga akong ipaambit kaninyo ang kalo ni Kaloy. Gisulat kini ni Arcely J. Kaibigan, St. Bernard Central School, Southern Leyte Division. Gihulagway kini, ang mga hulagway kinuha lamang sa Google. Ila-ilahon ta ang mga musunod. Kaloy, Carla, Kalo, Kalabasa, Kamote, Balikon, Kaloy, Carla, Kalo, Kalabasa, Kamote. Ang kalo ni Kaloy. Usa ka adlaw nakipagpanuroy si Kaloy kang Carla nga iyang manghod ngadto sa ilang umahan aron didto sila magtuon sa ilang modyol. Permi gisulob ni Kaloy ang iyang kalo. Sa ilang pagpamauli, nagdala sila og kamote o kalabasa. Mga bata, ania ang buluhaton 1 or unang buluhaton. Tubaga ang pangutana, pilia sa pilianan ang saktong tubag. Kung adunay daghang posibleng tubag, isulti ang mga posibleng tubag. Una, unsa ang uluhan sa sugilanon? Si Sara, ang kalo ni Kaloy, si Nanay Mara. Sakto, ang kalo ni Kaloy. Ikaduha, kinsa ang mga tawo nga naapil sa sugilanon? Kaloy, Carla, Sara. Sakto, Kaloy. Sakto, Carla. Ikatulo, dis-a unang nahitabo ang sugilanon? Sa balay, sa umahan, sa plaza. Sakto, sa umahan unang nahitabo ang sugilanon. Ikaupat, kinsa ang nagsulat sa maong sugilanon? Roy Santos, Arcely Kaibigan, Maria Cruz. Sakto, Arcely Kaibigan. Unsa man ang mga butang nga gisgutan sa sugilanon? Kalo, kamote, kalabasa. Sakto, kalo. Sakto, kamote. Sakto, kalabasa. Very good. Part 2, mga hulagway, tingog, letra ug pagsulat. So karon, timani ang mga sulod niining workbook part 2. Ang mga hulagway nga adunay tingog k, ang tingog k, ang letrang K, ang pagsulat sa letrang K. Karon mga bata, ani ang mga hulagway nga adunay tingog k. Kaloy, k, Kaloy, k. Carla, k, Carla, k.
kamot, kamot, kalo, kalo, kalabasa, kalabasa, kamote, kamote, kalayo, kalayo, kahoy, kahoy, kabayo, kabayo. Sige atong balikon. Kaloy, sakto. Carla, sakto. Kamot, sakto. Kalo, sakto. Kalabasa, sakto. Kamote, sakto. Kalayo, sakto. Kahoy, sakto. Kabayo, sakto. Mga bata, mao kini ang simbolo sa tingog. Karon mga bata, atong ipadayon ang maong pagtulunan. So karon, atong pagahisgutan ang mga hulagway nga nagsugod og letrang K. Ang kalayo adunay tingog og adunay unang letrang K. Ang kahoy adunay unang tingog unang letrang K. Ang kalabasa adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang kamot adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang kabayo adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang kamuti adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang kaloy adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang Carla adunay unang tingog adunay unang letrang K. Ang kalo adunay unang tingog adunay unang letrang K. Karon mga bata, tan-awa ang mga unang letra sa hulagway nga gisulat sa pula nga pagkasulat sa K. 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 So ang mga pagkasulat sa letrang K adunay mga butang nga kasagarang pangalan gisulat kini sa gagmay or lowercase k apan ang pangalan nga Kaloy ug Carla gisulat sa uppercase K. So karon mga bata, akong ipakita kaninyo ang tingog og letra. Ang tingog mao ang letrang K. Ang tingog mao ang letrang K or uppercase K. Ang tingog mao ang letrang K or lowercase k. Mga bata, mao kini ang simbolo sa letrang K. K, uppercase K, lowercase k. Mao kini si lowercase k. Lowercase k. Karon mga bata, akong ipakita ang mga hulagway, tingog, letra ug pagsulat sa letrang K. So kani nga linya mao ang mga hulagway.
Kini nga linya mao ang mga tingog. Kini nga linya mao ang unang letra. Kini nga linya ang pagkasulat sa letrang K. Ang hulagway kaloy. Ang unang tingog sa kaloy, k. Ang unang letra sa kaloy, uppercase K. Og mao kini ang pagkasulat sa uppercase E, uppercase K, magsugod sa blue, mulata sa pula, muhunong sa blue. Usa, duha, tulo. Okay, inana ang pagkasulat sa letter K or letrang K. Karon ang Carla. Ang unang letra sa Carla, uppercase K. Mao kini ang pagkasulat sa letrang K. Ang Kaloy ug ang Carla pangalan sa tao. So gisulat kana ang letrang K sa dako nga pagkasulat or uppercase K tungod kay pangalan kini sa tao. Karon atong ipadayon ang hulagway kalo. Ang kalo adunay unang tingog k. Unang letrang K og ingon ani pagkasulat ang kalo usa ka butang kasagarang pangalan sa butang. So mao na siyang isulat siya sa lowercase K. Ang hulagway kamot, ang unang tingog sa kamot, k. Ang unang letra sa kamot, lowercase K. Og mao ni ang pagkasulat sa letrang K sa lowercase K. Kabayo. Ang unang tingog sa kabayo, k. Ang unang letra sa kabayo, lowercase K. Og ingon ani ang pagsulat sa lowercase K. Kamote. Unang tingog sa kamote, k. Unang letra sa kamote, K. Og kini ang pagkasulat sa lowercase K. Kalayo. Unang tingog sa kalayo, k. Unang letra sa kalayo, letrang K or lowercase K. Og kini ang pagkasulat sa letrang K. Kahoy. Unang tingog sa kahoy, k. Unang letra sa kahoy, K. Og ingon ani ang pagkasulat sa letrang K, lowercase K. Kalabasa. Kalabasa. Ang unang tingog sa kalabasa, k. Ang unang letra sa kalabasa, letrang K, lowercase K. Og ingon ani ang pagkasulat sa letrang K. Hinumdumi mga bata nga ang pagsulat ninyo kinahanglan mosunod kamo sa linya. Linya blue, sa tunga pula, sa ubos ang blue. Okay, ingon ani ang pagkasulat sa letrang K. Usa, duha, tulo. Uppercase K. Lowercase K, usa, duha, tulo. Lowercase K. So hinumdumi nga adunay linya inyong papel. Sa ibabaw adunay blue ang color. Ang sa tunga adunay red nga linya ug sa ubos adunay blue nga linya. Gituyo kini sa pagsulat sa linya aron isip giya kaninyo sa pagsulat sa mga letra. So karon mga bata, ania na kita sa buluhaton ikaduha. Isulat ang check sa hangin kung ang unang tingog sa hulagway nagsugod og k og X kung dili.
Okay, karon mga bata, ato ng pagasugdan. Una, unsa man kini? Sakto, saging. So ang saging, X or check? X. Saging. Sakto, X. Kamot. Sakto, check. Kaloy. Sakto, check. Kalabasa. Sakto, check. Kahoy. Sakto, check. Kabayo. Sakto, check. Very good. Karon mga bata, ato na kining buhaton ang buluhaton ikatulo. Isulat ang unang tingog sa hulagway. Okay, hinganlan una nato ipadayon ang pagtubag. Sa unang tingog sa hulagway. Kamote. Kamot. Kalayo. Kalabasa. Kahoy. Kabayo. Sakto. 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 Very good. Karon mga bata, anianaw sab kita sa buluhaton ikaupat. Isulat ang unang letra sa hulagway. Sakto, ki. Ang unang letra sa kamote, ki. Sakto, ang unang letra sa kamot, ki. Sakto, ang unang letra sa kalayo, ki. Sakto, ang unang letra sa kalabasa, ki. Sakto, ang unang letra sa kahoy, ki. Sakto, ang unang letra sa kabayo, ki. Very good. Karon mga bata, ipadayon ta ang buluhaton ikalima. Ayuha pagsulat ang letrang ki. So uppercase ki, lowercase ki, isulat dinhi sa tapad sa adunay check. Sakto. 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 Okay. Uppercase ki. Sakto. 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 Sakto ang pagkasulat sa uppercase ki.
Sakto. Sakto. Sakto ang pagkasulat sa lowercase key. Very good. Karon mga bata, atong ipadayon ang buluhaton ikaunom. Isulat ang nawalang letra. Mga bata, ilha ang hulagway nga anaa sa kahon. Sakto, kahoy. Unsa ang nawalang letra sa pulong nga kahoy? Sakto. Okay mga bata, balikon ta. Unsa ang nawala nga letra sa pulong nga kahoy o sa pangalan nga kahoy? Okay, ang nawala nga unang letra, letrang ki. Karon ipadayon ta ang sunod nga buluhaton. Unsa ang anaa sa hulagway? O unsa ang hulagway nga anaa sulod sa kahon? Sakto, kalo. Karon unsa ang nawalang letra sa kalo? Sakto, letrang ki. Ang ki, lowercase ki, ang nawala sa pulong nga kalo. Sunod na buluhaton, unsa ang anaa sa hulagway? Sakto, kabayo. Karon, unsa ang nawala sa pulong nga kabayo? Sakto. Ang nawala nga unang letra sa kabayo, ki. Karon, ang sunod nga hulagway, unsa kini? Kalabasa, sakto. Sakto. Ang nawala nga unang letra sa kalabasa, letrang ki. Karon, unsa kini nga hulagway? Kamot. Sakto, kamot. Unsa ang unang letra nga nawala sa kamot? Letrang ki. Sakto, letrang ki. Very good. Daghang salamat mga bata. Daghang salamat learning facilitators. Please don't forget to subscribe this YouTube channel. Teacher friendly. Bye-bye.